Kapuso, karon nga summer, laing serbisyo ang gihatag sa GMA Kapuso Foundation, ilabi na nga bakasyon na usab sa kabataan. Dito sa Negros Oriental, ilabi na sa lungsod sa Amlan, gipahigayon ang Operation Tuli. 200 ka mga bata ang libreng nakapahimo sa maong serbisyo. Swerte kayo ang lungsod sa Amlan, kay 8 sa ilang barangay ang beneficiaries. Tungod lagi kay libre, daghan kaayo ang nipahimos. Usa na ang inahan nga nagdala gayud og 4 ka bata kinsa tulo kanila iyang mga anak. Matud pa sa mama sa mga bata nga ang iyang anak nga 14 anyos nga kinamagwangan mao pagayud ang pagtuli. Kini tungod kay mahal man sa pribadong klinik ug igor usab kaayo sa ilang matag adlaw nga panginahanglan ang ilang kita. Gawa sa Operation Tuli nga libre, gipanghatagan usab ang mga bata ug mga tambal sama sa antibiotics ug mefenamic. Katambayayong si GMA Kapuso Foundation ang Amlan, Sibulan ug San Jose Rural Health Unit ug Negros Oriental Provincial Hospital.